Dengue Alert! Dengue Alert! Alert! Ang dengue, makamatay. Ania ang Abakada kon aksyon barangay kontra dengue. Una, pangitaa og limpyuhi ang mga butang o mahimong puy-an sa lamok. Kung adunay mga karaang mga ligid o unused tires, busluti kini aron dili kini kasidlag tubig ulan ug mamahimong kapuy-an sa mga lamok. Kung aduna may mga drum ug bisag unsang matang sa kasalurag tubig susama sa balde, palanggana ug uban pa, imintinar kini sa paglimpyo ug kung mahimo matakluban. Kung aduna may florera kon flower vase, hinuy kini kanunay ug ilisdi ang tubig niini kaduha matag semana. Limpyuhi og tangtanga ang mga tubig sa butangan ng plato ug limpyuhi usab ang mga sandayong sa inyong mga panimalay. Ilabay ang mga butang nga posibleng kapuy-an sa mga lamok sama sa mga botelya nga adunay tubig, mga plastic cups ug uban pa. Ug kung ugaling aduna na gihilantan sa inyong pamilya nga sobra nas duha ka adlaw, pagpalantaw na gilayon sa labing duol nga health center o kasaligang doktor. Himuang dengue free ang atong barangay. Pinaagi sa Abakada, Aksyon Barangay kontra Dengue. Kini nga public awareness info hatod kanato ni former Mayor Kabing Orais Lamiig.